So ikadua pakai siya, inwatigyan. Kepakai akan nekas so panganangkan o ahlul kitab anta akan dikepakai. O sana na kailangan na mapag-usaytan no. Agi yung kanana panganangkan o ahlul kitab. Ugaid na gingo ta al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. No. Gingo tawa wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum na aya pa kamumuradan roona dhabaihul yahud wan nasara. Eno kepakai akan sosium bali o Yahudi aguso Nasrani o gitu pakasukan ro. Na suka kepakai akakekana si iko panganangkan no Yahudi sium bali o Yahudi aguso Kristiyan na halalon. Kaya kabubalo niya na halal na minidakat si iko Quran. Na so kinidakat yan si iko Quran na halal sukap ko na tano ko sium bali o mga Yahudi agusto mga Kristiyan kasudun sukad ng tano miyaloy sa Quran na pakaisap inugian ka mga Kristiyan sa giyan kay masa mga andin iba na mga Yahudi bagi din so Yahudi agu Kristiyan si kumyangon na masa na aya sembag na melagid siran diba aya sabab yan nagiyan ka na ayat na sianan ini turun ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kagiya ini turun ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aging kana na ayat na katawan wallah amia korafadenso Injil aguso Taurat si saging ko tamasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam kaso mga Kristiyan na suminimba sila sa Trinity Tathlith God the Father, God the Son, God the Holy Spirit sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo na signo to kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam inunta sumya kay ito mapaparate yung si kuya mananian na pura Taurat na sopan so siya butian na sumulod si ko agama tanwa agama Islam ko kaya sabutan niyan si ko Quran amya cancel yan so Taurat aguso Injil siya kina Sa'id ibn al-Musayyab ay kita binang ta siya kinapansi ko mga tabi iriya din sa mga sahaba na inaluin niya naging kuta sa kunta kitab yan na kitabud babae kuta manan yan na kitab sa kunta kapanumbali na tigiyan agiyan kanan akap ka na si kusyum bali o mga Kristiyan na gusto mga Yahudi na roksatong samawiyatun yun na natigiyan na inibigyan ng wala a privilege o di na inipangunutan na ng Allah si ipo mga umatu Nabi sallallahu alaihi wasallam kepakai apkensiran si kusyum bali Yahudi gusto Kristiyan kasi atigin sa gingo tamasaw Nabi na miya kora pa din so Taurat gusto Injil na upama ko di kepakai so kapkena tanong kusyum bali mga Kristiyan gusto mga Yahudi na isa pardo Allah ta'ala si ko Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si ko daniyan kisa paran ko Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na halal so kapken o mga Muslim o di na miya pakai sukapkan o mga Muslim si iko siyong bali o mga Yahudi agusto mga Kristiyan kagianan na inibertan na wallahu ta'ala pabor mga Muslim so ino mga digin kaya tira na Julie gugin kaya manan yan na mga kwan naging kaya mga dilagidanan na kumpanya na miya kalala na ayaman na illa sa gingo takap sumbuli asiko panganangkan pangangayaman manok kalabaw, kambing, baka nasabop sa liu surugo. O di liu surugo, kamatay suyamanan niyan na manok, ada liu surugo na di kanso manok. Kayamanan niyan na haram surugo. Tay kadua na midida ka tadi sa ginguta sapwa ginguta manan niyan ang wana. Sumba perito nagkasa itinda ka na pliyawa ginguta manan niyan na rugo. Ang ito isa ba payamanan niyan na kesumbaliran. Ugi na gira na kapag kita mga la kumpanya na iman na high-tech na pagkawakit nila sa makina. Barat yan, naging utawa sa naging naman ito mga video ako na company na ginguta manok, na pakakuha nila sa ginguta ko, nakadam sa malo sa burger, pakakuha sa ginguta kurente, na mukit man sa ginguta kadua, na may sumbalid na ginguta makina, na tumiyuga so rugo, na paganir naman sa kialim-pilimpiwan na ginguta manok, na gito na pagkapakayutua, kan ka, so manok na suti, na so kabubaloy niyan asote aluminum surugo agumya sumbali na sabab sa inibigay wallahu ta'ala nakapakay apkin mga Muslim ay barat yan, o bako di kapakay na langwa na restauranta no, mga Muslim
na sumanok na si pumasan sa palengke. Asara daw. Na nakagisi puma sa palengke na sama no na din ka pangibatanop kan sa mga manok o pamako kaya para tiya tanong na miya kan sila lagi nga na ayat. Nakaidama ka sila lagi nga na ayat. Na ini bagay tanawan no Allah kadnan tano apabor ake pakai apken tano si iko siung bali Yahudi aguso Kristian. Kristian. Bintol agum yaw. Inuntap man kaya sabutan ng kabintol o di na pekal o di na miyatay. Yak sabana Na apiapan aya sumiyo mintolon na Muslim. Di ka pa. Na di ka pakai ubatan no kana kakagia miyatan ketanggedanan haram gitu. So yang mana niyan na maita wadam walahmal khinzir. Napalaid no to di ka pakai. So sapi amiyatay ada masumbali, manok amiyatay ada masumbali, busurugo, busubaboy, na marayagid nanan aki apaka haramon wagamatan wagama Islam, na di ka pakai ubatan wanan kana aging kanan ami aloisan. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim amma ba'd. Mga loks mga pagarami ko agama Islam, tanto tanoda na makapagin ka iman to. Sagiyang kay pagkanagtanop kabatiatano sagiyang kay social media mga fatwa kauditanop pagin ka nagyeden okit akap pakaliutano ko lalan nagusuguri su Islam. Sampul yan na dataragiyang kay kapugusay manto ko sabaad sagiyang kaya panganangkan. Datar ibarat agiyang kaya mga sapo mga manok kapapon ko mga kafir. Aaya pugusaran na ayat ko Quran. Ada ko kaya da aluya wanto na ay titu senun o mga ulama ko Islam. Kapya narangga pisiraga na akal na edman mambu katayro ng mga tao nagitod ni maanagiyang ko to ayat. Eda tariya nagiyang ko to ayat apitir wallahu subhanahu wa ta'ala at na al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Iman tuwatig wallahu ta'ala agawi na piyaka halal rakano so mga suti na gusto panganangkan o sirano to at tirunang ko kitab na halal rakano so giya ikinwa ad dalil o sabad sa kapapakayairan ko kapkada ko ay maananian na mga manok na mga karni apo pakapuan sa giyang kaya mga kafir sa giyang kaya masa kagimya ka rayarayag ko apitir wallahu subhanahu wa ta'ala aso panganangkan o mga tawat tiro ng kitab na halal rakano miya ka rayarayag atigyan mga pagremi ko gamay Islam huwaya patindigin ka na sukarayagagyan ka na ayat ading ka pagilay ni tafsirian na aya mapmaanan yan na tamang kubabuy na halal raka taman kuwaswap kedas niran na halal raka taman ko palaas taman ko mga uladap kedas niran na halal raka kagia aya kilala petagyan ka na ayat marayag na so panganangkan o mga tawat tirunan sa kitab na halal rakano ayam ananian na apian to dadnip keniran na halal rakano so gyuti aya sab aya wajib na may lay tano ang tunay o seno no mga imam di tano masirag kasiragan sa akal di tano mapanarangga kakadedeg tano why so aya amaana agyang kana na ayat mga pagremi ko gamay Islam tafsirian na siyanan pakaanta pa o syumbali o mga ahlul kitab at bati aniran sa ingaran wallahu subhanahu wa ta'ala ilan yung ko tafsir Ibn Kathir kaya pitur Ibn Kathir na tigyan na gyanan so syumbali o mga ahlul kitab na ayat tigyan na kaya pa kaya ukap ka na ako syumbali o mga ahlul kitab na sabab sa pagaluin niran suingaran wallahu ta'ala ko mga sumbaliran itigya pa kayo niya naiman to mga pagremi ko agama Islam inong ka ayamaan na niyan na napakaya agyan kaya sumbali agyan kaya mga tawiman to agyan kaya mga musriki man to ba aya kap sumbaliran na dataragyan ko takap sumbali o mga tao kumya nga una baya kap sumbaliran na dataro kap sumbali o mga ahlul kitab kumyaw na amasa at apiya Muslim kapuunan o karni o di na manok na amay ka din yan sumbaliin piya na miya haram naya panubaya kapuunin yan nagyan kaya mga Kristiyan o di na mga Yahudi iman to mas mala kahaharam yan
Uway ke po nini nagyan kay mga Kristiyan agu mga Yahudi man to. Diiran sumbalin piya-piya. Liupan ko dairan ng kaaluya ko ngaran wallahu subhanahu wa ta'ala. So giti mga pagarimi ko agama Islam, yan ka na ayat na diyanan kekwa ad dalil sa kapapakay ukap kena upaka po na mga manok na mga karni sa giyan kaya mga Kristiyan na mga Yahudi sa giyan kaya masa sabab sa salakaw sa ukit-ukitiran kumyang una mga ahlul kitab. Makasisilay sa ukit-ukitiran kumyang una ang mga ahlul kitab. Na naman ay kakenang ka batagulabog yan kaya Jollibee. Yan kaya Jollibee na ay pagkapunan ng mga manukiran na mga farm na ayakap sumbali o mga farm kumanok na pagaladin sa kukurintiyan na pagkakurinti siran adaan di siran di mangerkerg nagusiran bupaw kita sa giyang kuta mga belid ko oriano kapatayra agiyang kuta belid ko kita agiyang kuta mga manok na adnap kay lilon sa lig na adna si sa takilida na lig na adna sa tangok oy miya ka sulod dinot to ko ingara na mayta apya ka haram wallahu subhanahu wa ta'ala nanda man ay kakenang kaon naya masakiton sa ginawa nagyang kaya ano niyan nadira man di ka pamugag kaaya kun kay isa-isaan kupat madhab naso langon no sapu naya pakasalian na halal api andid miya kapun wal iyadu billah anta mga day kaya po unanan akaul kupat ay imam abadi aya fatwa upat ay imam pat madhab Syafi'iyah, Hanafiyah, Malikiyah, Hambaliyah na aya asal o mga sapo na so kahaharamian aya buka kahalal o mga sapo mga karni na umakanggulalan sa untol aw kito-kito kasumbali dito biga kapakainian ko mga tao mga Muslim na udiron makaukit na malalamba so sapo na gusto mga karni sa giyang kuto kababaloy niyan aya pakasalian na haram adikakan mga pagari ko agama Islam pamimikiran ka no why di knaba aya maanan niyan nakagimiya tiro alim na miya magusay sa mga saragin akal na tigtano gito din why daan tano ako kay no tunay kapito no mga ima antano di kededeg why so giyang kai ayam ano niya inaluya karkano tiyak nagi kapito patay mam na ad na mga katantuan na iko mga kitabiran naus kaniyan na ad na katantuan yan sa giyanan ang kananarkiyan naginan kapito patay mam napakiilay niya ni mga kitabiyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.